Gitudlo karon ang kanhing ka-relasyon isip prime suspect sa pagpusil sa kalalaki dool sa Kolehiyo sa Pantukan sa barangay Kingking, Davao de Oro pasado alas 12 sa udto niadtong Hunyo 25, 2026. Sa interview sa Ardaman, gibutyag ni Police Lieutenant Colonel Irish Hezron Parangan, Pantukan MPS Chief, nga sakay sa minivan ang upat ka suspetsado diin usa niini kasamtangang karelasyon sa ex sa biktima. Matod pa nga usa sa mga ginalantaw nga rason sa pagpamusil mao ang suspect nga nakalali sa biktima tungod sa mga ginapanag-iyahan nila nga butang dihang anaa pa sila sa relasyon. Mitumaw sab ang anggulo nga buot pa makigbalik sa babayi sa maong biktima. Rason nga love quarrel o personal grudge ang ginatutukan karong motibo. Frustrated murder o paglapas sa Firearms and Ammunition Act ang posibleng atumangon sa mga nadakpang upat ka mga suspetsado. RMA